uban nining tugon, lakaw kamo ngadto sa balangay nga anaa sa unahan o kining sulod ninyo inyo makaplagan ang usa ka nating asno na gihigot. Kung may mga tanong kaninyo, ano nga inyo kinigiban para inasya na kinanglan niini ang magputudlo. Kami ato sila, hindi lang nataplagan ang tanan, kumala gayot sa disulti ni Jesus kanila. At nakusog na tingog tungkol sa datong mga butang na ilang nakita. Ay po ng hari, ang anhi sa ngalan sa Ginoo. Pakigdait dito sa langit, dalay ko ng Diyos. Magpipila sa mga Parisiyo, ginoon ka nito, magtutudlo, pahiluma ang inyong matinungan. O, si Jesus, gusto ba kanila, sultihan ko kamo, na kung magilong sila, maningit ang mga bako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pinaagi sa pagpakatago o pagpamatay dito sa cross, imuha kini nga imong mga saksi at imuha kami nga imong mga saksi at tubangan sa mataw. Pinaagi sa pagsunod siyang pagmig-ignak, mahimo sa kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanghaw. Kinaya mong ipangayo, pinaagi sa Ginoong Jesucristo manang nga buhi maaaring magaling sa Espiritu Santo. Diyos na usahan ko sa kantura. Pagbasa gikan sa libro ni Propeta Isayas. Gitudloan ako sa Ginoong Diyos sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasi ni atong gikapuyan. Matag-untag gidating niya ako sa pagpaminaw sa buong niyang itudlo kanako. Giaplihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala sayon ako, na dili gayon ako maulaw. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanan na nagtanaw kanako, nangyami kanako. Pinaagi sa kusog, kundi din sa iyang kaugalingong kabubuton
iya kini gibiyaan. Ug isulob niya ang kinaiya sa usa ka sulubuon. Natawo siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmatinugtanon hangtod sa kamatayon ang iyang kamatayon sa krus. Tuod niini gitugoy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siyang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa ang luhod ang tanang binuhat nga tuwa sa langit, sa yuta o sa ilalong sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. O ang tanan magsangyaw nga si Jesus Kristo mao ang Ginoon. Alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulo Kristo sumala ni San Lucas. Sa pag-abot na sa takna, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles, humingon siya kanila. Dako kayo ang atong ginuha sa pagkaon uban kaninyo dili panihapon sa pangilin sa pagkaylo sa dili pa ko mag-antos. Resultihan ko kamo na dili sa gayon ako mukhaon kinibito sa giharian sa Diyos. Ang kupa o nagpasalamat siya sa Diyos o humiingon. Dawata kini o bahina ninyo. Resultihan ko kamo na sukat-sukat karon dili na kumuinom ning vino hangtod na mabot ang giharian sa Diyos. Kuniya ang kuha niya ang pan o nagpasalamat siya sa Diyos. Kuniya gipikas-pikas niya kini o gihatag kanila nga nag-inom. Mao kini ang akong lawas na gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agi paghandog kanako. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa o nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila umiingon siya. Kini kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Himan-an sa akong dugo na diula alang kaninyo apan angin yung ibaluan na ang nagbudhi kanako ania binhi mitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Diyos apan pagkaalaot niya itong tao na nagbudhi kaniya. Kuniya nagpamutan anay sila kung kinsa kaha kanila ang magbudhi kaniya. Kuniya naglalis sa mga tinunan kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan. Humingon si Jesus kaniya. Ang mga hari dinhi kalibutana nagmando sa ilang mga ginsakupan kung ang mga punoan gitabang og mga dangpanan sa mga tao. Apan ayaw ninyo kini buhata. Hinunoa ang labing dako kaninyo, kinahanglan magpa kasama sa kinamanghuran o ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw, ang silbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayon, apan ato, ani ang nagsilbi kaninyo. Miunong kamo sa nako sa tanang mga pagsulay na akong naagian. Kung ingon na ang akong amahan naghatag na ako o katungod sa paghari. Himuon ko usab kaninyo ang samang kasabutan. Mangaon ka mo o mag-inom dito sa akong lamisa sa akong gingharian o maglingkod niya kamo sa matruno aron pagpukong sa pasta na kulog duha ka banay sa Israel. Simon, pagbantay si Satanas itugutan sa pagsulay kaninyong tanan. Ingon sa usa ka pagmaguuma nga maglain sa trigo gikan sa uho. Apan mag-ampo ako alang kanimo, Simon,
aron dili mabuntog ang imong pagtuo. O kung may balik na ikaw, kanako, kinahanglan dikunot mo ang imong mga igsoon. Si Pedro mitubag, Ginoo, andam ako pag-unong kanin, hangtod sa bilangguan o sa kamatayon. Umiingon si Jesus, Subihan ko ikaw, Pedro, na dili mutuktugaok ang manok ni ining adlawa sa dili mo pa ako inimod sa mga tulog. Uniyami mo si Jesus kanina. Sabihang, gipadala ko kamo, kaniadto nga walay dalang puyo, ni puntil, o walay sandalyas, may napulang ba kaninyo? Wala kayo! Mitubag sila. Apan karon, miingon si Jesus, ang adunay puyo o puntil, kinahanglan, magdala ni ini. Katong walay ispada, kinahanglan ngay baligya niya ang mirang kupo o ang halin upalit o ispada. Kaya subihan ko kamo na ang bahin sa kasabutan na nangingon, itipon siya sa mga kriminal. Kinahanglan matuman kinita nako, kaya ang nahisulat bahin tanako ng sugod sa pagkatuman. Ang mga tinunan niingon, Tanawag Ginoo, aniyay duha ka espada. Umitubag siya. Igo na tara. Pinakaw si Jesus o ingon siyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa mga ulibo. Nikuyog kaniyang iyang mga tinunan. Sa nahiabot na siya dito, miingon siya kanila, Pag-ampo ka mo, karunli ka mo, badaog sa panulay. Uniyami pahilayo siya kanila sa nilayon na maabot sa paglabay o bato, kung miluhod siya o nag-ampo. Amahan, miingon siya, Kung buot ka, kuha akinin po pagigan ka na ako, apan dili ang akong pagbuot, dili ang imong maoy matuman. Human sa iyang pag-ampo, mitindog siya o ibalik na ito sa iyang mga tinunan. Nakaplagan niya sila nga nahikatulog tungod sa hinabihang kasubo. Ug miingon siya kanina, Nganong nangatulog man kamo, bangon o pag-ampo kamo, rambili kamo, madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tao. Si Judas, usa sa napulog duha ka tinun-an, naguna kaniya, umiduol siya kang Jesus, aron paghalok kaniya. Apan si Jesus niingon, Judas, budhiran ba di ay nimo? Ang anak sa tao, pinagisaw siya ka. Ano? Sa dihang nakita sa mga tinun-an ni Jesus na kauban niya, kung unsa ang mahitabo, niingon sila, Ginoo, ipalibas naman ako ang among mga espada. Ugusa kanila mitigbas sa ulipon sa pangulong pari, ug naputol ang iyang tuong dalungan. Apan si Jesus mitubag, Gusto na. Ihikap ni Jesus ang dalungan sa ulipon, ug iayos siya. Uniyami mo si Jesus sa mga kadakuan sa mga pari, ug sa mga opisyal sa mga gwardiya sa templo, iyon man sa mga punuan sa mga Hudeyo, na miadto dito aron pagdakot kaniya. Tulisan ba ako na kinahanglan magdala pa ka mong mga espada o mga puskos sa pagdakot pa na ko? Matag ang daw, upan ako kaninyo, dito sa templo, wala ninyo, ako dakpa, apang tinintak na inyo, o apang tinintak na inyo, o sa dahong sa kamitin. Kuniya ang damog nila si Jesus, ibidalangat ko sa balay sa pangulong pari, umisunod si Pedro, managpaantaw. Sa taliwala sa hawanan, may hinaling na kalayo, umitipon si Pedro sa mga naglikod libot ni ini. Sa pagkakita sa usa sa mga babae, sulubuon kang Pedro, na naglikod doon sa kalayo, mitutok siya kang Pedro, umiingon, Kinintawhan na kausap-kausap niya. Apan ipanglay may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya, umiingon, Kausap-kausap nila. Apan mitubag si Pedro, Dili oy, dili ako kauban nila. Kuniya paglabay sa may usa katakna dihay laing tawo nga niingon, Walay duha-duha,
Kinitawhana kauban na sa biya kay siya taga Galilea man usab. Apan mitubag si Pedro. Uy, wala kay kalibutan sa imong gipanulti. Sa untang nasulti pa siya may manok na mitugtugaon. Milingi ang Ginoo mitutok ang Pedro ug nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mutugtugaw ang manok karong adlawa, ilimog mo na ako sa makatulog. Migula si Pedro umihilak sa hinabihang pagbasol. Uniya gibugal-bugalan ug gibunalan si Jesus sa mga tawo nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata ug gipangutanan siya. Tagana, kinsay nagbunal kanimo? Ug daghan pang gisulti nila sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na nagtigom ang mga punuan sa mga Hudeyo ug ang mga kadaguan sa mga pari ingon man ang mga magtutudlo sa balaod ug gidala si Jesus ngadto sa ilang labawng hukmanan. Sulti kami, miingon sila. Ikaw ba ang Mesiyas? Mitubag siya. Kung sultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanato. Ug kung pangutan-on ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sugat karon ang anak sa tao maglingkod sa tuon sa Dios nga labing gamhana. Ug miingon silang tanan. Dan, ikaw ba ay ang anak sa Dios? Siya mitubag kanina. Ingon ninyo nga ako ang anak sa Dios. Uniya miingon sila. Wala na kita magkinahanglan pa mga saksi. Kita mismo nakadumog sa iyang pagalimo mga apulo. Ang tanan ni Hindo ug gidala nila si Jesus sa tubangan ni Pilato. Ug dito gisumbong nila siya. Sila miingon. Kinitawanan sa panahon nga nagpasalaad sa atong mga tao. Kung nagawa kanila sa dili pagbayad ug buhis ngadto sa emperador. Umiangkon niya siya mao ang Mesiyas, usa pa hari. Si Pilato nangutan na kaniya. Ikaw pa ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubang. Giingon mo. Uniya mingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga tao. Wala ako'y nakaplagang katarungan, masilutan kining tawhana. Apat misamot inuon sila sa pag-ingon. Nagpasiugda siya kagubos sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya binibo sa tibuok Judea, ug karon aniya nabingi. Sa pagkabati ni Pilato niini, nangutanan siya. Taga Galilea ba dayay kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan diay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga dito sa Jerusalem niadtong panahona. Nalipay pag-ayon si Herodes pagkakita niya kang Jesus kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya ug dugay na siyang nagtinguha pagpakikita kaniya. Labot pa niini nangandoy siyang mutan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa ipangutanan ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang, apan wala gayud mutubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, umipasakag bugat ng mga sumbong batok kang Jesus. Unya gibugal-bugalan siya ug gipiay-piay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisulooban siya nila gharian ng bisti ug ipadala balik kang Pilato. Niadto gayong adlawa, nagkahigala si Herodes ug si Pilato. Kaaway sila kaniadto. Kuniya ipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga punuan ug ang mga tawo ug giingnan sila. Inyong gidala kanako kining tawhana. Ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tawo. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan. Apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsa sa mga naotang butang nga gisumbong ninyo bato kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an. Kay siya gipadalaman niya pagbalik kanato. Walay nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon. Busa, ipalatos ko lang siya ug unya buhian. Apan misinggit ang tibok pundok sa mga tawo. Patya siya, si Barabas mao'y buhiin. Buot si Pilato nga buhian si Jesus, busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tawo. Apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus.
Sa ikatulo nga higayon, miingon si Pilato kanila. Apan unsa bay sala nga nahimo niya? Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay sinutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya o unya buhian. Apan ipadayon sila sa pagsinggit o kusog kaayo nga si Jesus kinahanglan gayud ilang isang sapos. Umilampos gayud sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato ang Jesus ang silot nga ilang gipangayo. O gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili. Ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot o sa pagpatay tawo. O gitugyan niya si Jesus nga ito kanila aron buhaton nila kanila ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, gisugat nila ang sa katawo nga ginganlag Simon nga taga Sirene, nga nagpadulong sa syudad gikan sa Banika. Gidakop nila siya og gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Jesus ug pipila kanila mga babayi nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya ug binili si Jesus kanila ug miingon. Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki, kundi hilaki ang inyong kagalingon ug ang inyong mga anak. Kay maabot ang mga adlaw na mingon ang mga tao, bulahan ang mga babae na dili manganak ug ang mga babae na wala makapamlangkon, wala gayud makapasuso o mga bata. Maugantong panahuna na ang mga tao mingon sa mga bukid pangalipang kamo kanamo o ngadto sa mga buntod sa buni kami kay konti ning mga butanga ibuhat pa sa lunhaw pa ang mga kahoy unsa kahay may tabo konti ning laya na. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga pulos kriminal aron patiyon uban kang Jesus. Sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sayang tuo ug ang usa diha sayang wala. Uniya miingon si Jesus. Amahan, pasayduan sila kay wala sila may balo sa ilang gibuhat. O gibalimbali nila ang iyang sapot pinaagi sa lipa. Nagtindog dito ang mga tao nga nagtanaw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadaguan sa mga Hudiyo nga nag-ingon. Giluwas niya ang uban, paluwasan siya sa iyong pagalingon, kung siya ang Mesiyas na gibili sa Diyos. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo, midugol sila o gitunulan siya bino o miingon. Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kagalingon. Sa ibabaw sa krus, isulat nila kini musunod. Kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Uniya usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kagalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita niya din hulgisulit disilutan sa maorang silot. Apan ang silot ka natong duha, angay ka nato. Sa disilutan man kita, sibo sa atong nabuhat. Apan siya'y walay sana. Ugmiyon siya kang Jesus. Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya. Sulpihan ko ikaw, karoon lawa, at tuka sa paraiso uban sa ako. Mga alas 12 ang takna sa lihang mihunong pagdanag ang adlaw, kumitabo ng kamitnit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3, kung napikas ang tabil dito sa templo. Kuniya misingit si Jesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti ni ini, namatay siya. Pugidahin niya ang Diyos sa pang-ingon. Pinood gayon na siya maayong tao. Sa lihang nakakita sa nahitabo ang mga tao na nagtapok dito aron pagtanaw, na mauli silang tanan nga namugtok sa ilang mga dughan. Ang tanan kaila ni Jesus,
lakip ang mga babae misunod kaniya sukat sa Galilea, nagpaantaw dito aron pagtan-aw ni ining mga butanga. May tawo nga dingan Lagmus Jose nga taga Arimatea, usa ka lungsod sa mga Hudeo. Maayo dungganan siya ang pagkatawo ug nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisad tuod sakop siya sa labaw hukmanan sa mga Hudeo, wala siya mouyon sa ilang hukom o sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato, gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Uniya gikuha niya ang lawas gikan sa krus, ug giputos niya ang habol nga lino. Ug gibutang sa usa ka lungganan nga gilungag diha sa bato. Usa ka lungganan nga wala pagayod magamit. Adlaw kadto sa pagpangandam hapit na magsugod ang adlaw ipapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Jesus sukad sa Galilea, miguyog kang Jose ug nakita nila ang lunganan ug giunsa paglubong dito ang lawas ni Jesus. Uniya na maulit sila ug ilang giandam ang mga pahungot ug ang mga ibidihog sa iyang lawas. Niana ang adlaw ipapahulay na mahulay sila. Sumala sa gisugo sa balaan. Busa, ang maong mga tao, o maong ang maong mga palmera, mupahinundong ka na ito. Mupahinundong ka na ito bahay sa tulong, sa three fruits, o tulong ka mga kapinuuran. Diba ito na itiman Kini ang
misteryosa. Pinamit niya pa rin yung kagaliha. Iyata niya na kanyang mag-aumawan. Diyos kay Lusa sa Espiritu Santo. Ang sana tumugong himaya. Ang tot sa kanturan. Salamat sa Diyos.